Guys, may adlaw karon atong hisgutan kini nga pulong nga dili binisaya apan gidawat na natong mga Bisaya. May kung gidawat kay daghan kaayo na nga militok niini, daghan na migamit niini, no. Kining pulong nga pinaka dili na siya binisaya, di na siya Bisaya nga pulong. Usa na siya ka pulong Tagalog, no. Nya gidawat na natong mga Bisaya kay lagi gikaingon ko na at daghan ang migamit, daghan ang naglitok. Doon na kitay ato ang binisaya gyud alang tugbang sa mao nga pulong. Unsa man ang pulong nga kina or labing move to labing kina pinitan mingon sagaran no mingon nga pinakadako nga bato